Daghan rong nagpista nga mga simbahan o kapilya ngato dinhi dihas Corba, pista ron. Daghan sa rong nag-birthday nga mga Jose. Usa na ni ana ang atong talahorong arsobispo sa Sugbo, si Archbishop Palma. Ika 74 niya karon na birthday. So ato sang iampo ang mga nag-birthday karon. Daghang mga istorya pabor o dili pabor sa sitwasyon ni San Jose isip bana ni Maria. Naay mo istorya nga si Jose bisan gani sa picture tiguang na kaayo nga nangasawa ni Maria. 80 or 90 anyos na kuno si Jose pagpangasawa niyang Maria. O ikaw 90 anyos mangasawa kag 14. Mura maglaw ay paminahon. Pero kaning mo na uban nga mga istorya niya nasay uban moingon nga 30 anyos si Jose pagpangasawa niya ni Maria, nasay moingon nga 16 anyos si Jose pagpangasawa or 17 anyos pagpangasawa niya ni Maria. Niya namatay si Jose mga 20 years old si Jesus. Ana, so mga 20 katuig si Jesus, si Jose ug si Maria nagkuyog-kuyog isip bana ug asawa. Ang kamatuoran mao nga si Jose bana gyud ni Maria. Nya kaning tanan nga gipang hunahuna pwede man ni siya maargyo base sa sitwasyon ug maingon kang tiguang na kay si Jose pagpangasawa ni Maria. Kinsa man sang tiguang agano nga maglakaw ngadto padong sa Ehipto alas 12 gabi, bakwit nya pagpuyo dito sa Ehipto ni balik na sad nga ni galakaw lang yapon patay ng tiguang. Di ba? Ya lisod sa kaayo nga sinayuran ginikanan ni Jose si Santa Ana ug si Joaquin ilag yung himuong bana ang tiguang kayo for what? Wa pa man to mamabdo si Maria atong panahon na para minyo man to, para anak man to nya sinayura na gud silang daan imong ibuya imong anak aning tiguang. Kinsa kung ginikanan sugot anak kamo mga ginikanan imong anak 14 anyos imong ibuya or ipapangasawa ng 80 anyos maguwang pa nimo. Hindi aw karon na sa duy uban ingon ana. Pero mga arguments ba nga usahay mo tumba sad nya moingon sa nang uban unyag batan-on si Jose manganak gito sila si Maria kay kinsa koy makapugong pulos batan-on nya magduog og higda babae lalaki kinsa koy makapugong. Kinahanglan gid nga tiguang si Jose aron wa na siya mabuhat ni Maria, aron si Maria magpabilin yung virgin kay si San Jose wa na may mahimo kay tiguang naman. Mga inana ba ada pasagdi na sila kapoy nahuna na. Basta ang importante nga si San Jose bana ni Maria nya iya gyung naprotektahan ang pamilya nila aron si Jesus motubo og makatuman sa iyang tumong og tuyo nganong ni anhi siya sa kalibutan. Mabatan-on man or matiguang basta si San Jose is the best father, the best husband, and the best person for our salvation. Dili mo pili ang Ginoo o substandard. Mo pili ginang Ginoo o the best. Sige, lingay mong tupad. Ing na sa imong pagkakatoliko unsa man ka substandard or the best. Sige, ing na kono. Kanang wa mulingi mga substandard na. Kana bang way klaro. Agad-agad las panahon. Si San Jose wa mag-agad-agad nagpuyo sa pagtuong tinud-anay. Bisag gisakitan siya kay namabdos ang babaeng iyang buot pangasawon bisag wap niya hikapa
sakit ito para diya, aksyon gud siya biya, pero pagpakita sa anghel diha sa iyang damgo, tungod sa iyang ligon o timos kayong pagtuos Ginoo, wa siya managana pagbalik o pagpangasawa o pagunong ni Maria hangtod sa kamatayon. Niya'y uban nato ron magtiayon, sus mao pagyud nakapamabdos, buwagan pagyud ang iyang gipangasawa, mga buangon kayo. Si Jose wa makapamabdos, Salvador del Mundo, pero iya yung gipakamatyan si Maria isip asawa o siya sad isip buutang bana. Nga naman kay nagsunod siya sa Ginoo, wa siya magsunod sa iyang kaugalingon, og mauna siya ang makaluwas. Kita karon labi naming mga pari, kami mao'y gitawag og mga protectors and promoters sa atong pagtuo. Kita protectors, promoters sa atong pagtuo. Kumusta man? Gusto mong muliwat ni San Jose o dili? Kinsay gustong maliwat ni San Jose? Tasa nga mo. Kanang wa mo pataas, liwat mo siyawa. Congratulations. Ngayon sa may buhaton, una, buhaton, mutuo kita sa pulong sa Ginoo, dili magsigig reklamo sa pulong sa Ginoo. Why reklamo? Bahalag wa ta kasabot, ug di na nato masabtan, basta pulong sa Ginoo ato ginang sundon. Mo na gibuhat ni San Jose. Wa na daghang arguments. O moingon ang Ginoo, kung tamparuson imong pikas aping, ipatamparos ang pikas, ayaw na pagsigi dihag. Analyze, sunod dayon. Nikinsa ninyo din ang musugot na tamparuson ang naong. Na sugod naglingi. Kung moingon ang Ginoo nga pasayloan ang nakasa nimo 77 times or 70 times 7, buhata day na ay na pagsigig analyze nga pasayloon na nimo, unya pasayloon na nimo, mag-anad ng buang-buang dako, musalig na, mulupa na, ayaw na. Pulong ko na sa Ginoo nga nung imo pa man ang sigihag analyze. Ang imo na lang analyzeon unsaon na nimo pagbuhat. Ayaw na lang pagunahon na og unsay epekto ana. Kay ang epekto sa pulong sa Ginoo kaluwasan. Nya inig-ingos Ginoo palit og slat. Unsa may imong buhaton? Ning kapader wa man gud mo ingon ang Ginoo palit og slat, ikaw ra may gaingon ana. Ako kana pwede na ninyo analyzeon kay pulong man nako. Analyze lang. Og nihaom gani, nahasubay gani sa pulong sa Ginoo, palita dayong slat. Nya sa inyong paminaw kaning pagpamaligyag slat. Unsa man ni? Nahasubay o wa mahasubay sa pulong sa Ginoo? Nahasubay kay nagtukod man tag simbahan, nagtukod man tag katilingban. Si San Jose usa ka panday. Iyang gitudluan si Jesus sa pagpamanday. Muna si Jesus gitawag sa panday, carpenter. Ngano man kay ang carpenter mutukod og balay. Ang simbahan gitukod sad ni Kristo, nya kita maoy mo palambo niini both structure o katawhan. Kitang namalit og slats, kita nga mitabang sa tong isig katao, di ta magpaabot og bayad. Unsa may atong i-expect nga ang Ginoo nga nagsugo nato muhatag nato sa reward. Sama ni Abraham, bisag tiguang na siya kaayo, gitagaan gid siya reward sa Ginoo nga mahimong amahan sa tanang katawhan tungod sa iyang pagtuo. Faith. Dili sa iyang tuo-tuo. Kay kita manggod kung mo expect na ta matintal tas tuo-tuo, panalitan mo expect ka nga maayo gyud ka sa imong sakit. Unsa may imong buhaton og ingnon ka nga
kaning lanaha mauni ihidhid kay maayo gyud kas imong sakit, mapugos kag hidhid oy, no? Kaning habak-habak ibakos ni o ikwintas ni, ayaw ginig ibuwag sa imong lawas, kay kung ibuwag ni nimo sa imong lawas, mubalik yun ang imong sakit, awa na nahimo ng anting-anting, di ba? Kaya ang imong guntumong para mas imong kaayuhan, di man sa pagsunod sa Ginoo. Ngilingi ay mong tupad inawa kay anting-anting diya. Oh, bisad ka ng rosaryuhan, bisad ka ng crucifix, bisan ka ng scapular, bisad ka ng medalya, kung mahadlok na kangakuhao na gikan nimo kay masudlan kag yawa, anting-anting na. Oh, ngano man unsa man gyud makasagang sa yawa ang pagtuo. Matod pa diri gani sa atong ebanghelyo aw sa atong ikaduhang pagbasa, dili gani ang atong mga buhat maoy makahatag nato sa kaluwasan o pasidungog sa Ginoo, kung dili ang atong pagtuo nga maoy mitukmod nato pagbuhat. Muna si San Jose, ang iyang pagtuos Ginoo, mitukmod niya pagbuhat isip buutang bana, buutang amahan ni Jesus. Kay kung ang ato lang yung pagkabuutan kunuhay, unya mo demanda yung tas Ginoo nga luwasa ko kay buutan kay ko, wa tay kalainan ni adtong Pariseo nga gisaway ni Jesus, nga nagampo nga Ginoo salamat nga di ko sugarol, di ko himabay, magsigi kog ampo, magsigi kog puasa, magsigi kog tithing. Ingon deng Ginoo, naos buang-buang ay. Unsa may gidaig ni Jesus, ang tax collector nga nagsigig pukpok sa iyang dughan, Ginoo kaluy iko kay usa ko ka makasasala. Nituo siya nga way laing makaluwas niya ang kaluoy sa Ginoo kay makasasala siya. Mao na sad si San Jose, tuo Dios Ginoo bisag damgo sundon, kay ngano man ang iyang damgo nihaoman sa planos Ginoo. Ay lasag sunod anang damgo, damgo lagi ko napayuban damgo kog hugaw ba laim sa paminaw, damgo kog tae, ngano man damgo kog tae siya na ako no kay kwartang moabot na naunsa naman Hinoon nya musunod dayon ana kana basta magdamgo kag ingon ana nanay kwartang umaabot nya magsige na kag expect nus apa sa ka ko magdamgo tae na san wa man na maigo god, pero nagdamgo ka nga niingon nadamguhan lagi nako ang akong kontra kanibang akong igagaw nga wa na nako tingogi, nagdamgo man ko gabi igahilak man. Unsa may meaning ana? Nangayog pasaylo adayon igmata nimo adto dayos imong igagaw, ingna dayon siya day sorry kaayo nga nagsigi kog kontra nimo, ako na kang pasayloon, pwede ta mag-uli ana. Murag San Jose ba? Oy, nayuban nato hapit na lang mga matay, kapila na lang gipadamgo. Usahay god, di nakatuog, magsige hunahuna, di lang gyapon mo sunod. Ana, mao na si San Jose modelo nato. Diri sa atong tubag sa Salmo, niingon ta ang anak ni David mabuhi hangtod sa kahangturan. Sa pasabot ani, ang tao nga matuhuon sa Ginoo sama ni David, sama ni Abraham, dunay kinabuhi nga dili matapos. Last nga lingi sa imong tupad, ingna dili na gyud ta masuko sa atong isig katawo. Ingna ba? Kana mabuhi gyud ka hangtod sa kahangturan. Manindog ta